Dear Kuya Ricky and Ate Gina, tagualan ko sa pangang Daniel Kuya, dili na ko tinuod ka pangalan. Lumad nga tagatag Surigao del Sur. Kuya Rick, nagsugod kadig akong kaagi niya itong bata pa ko. Nga diin niya ito baga panahon na. Doon natuod ko iya amahan. Apanwaan ako mabati ag iyaga pagpangga. Gawikan kay nagbulag sila sa kuginahan. Kaya wa naman nakagwanta si mama. Kay Kuya Rick, sa tinuod lang, naana ni Papa ang tanan. Palahubog. Dili kabalong muda sa iyong pamilya. Basta kumpleto na si Papa, Kuya. Sa laktod kapag kaistorya, irresponsable kapag kaamahan si Papa Virgilio. O garon nga yung masabtan, Kuya. Sugdon ko sa sinugdanan. Ma. Oh, Daniel. Gigutom naman kumaoy. Wala pa si Papa. Basin karong tagtaod, anak. Paabot lang ta, ha? Kay magdala man to siya. Gala, gusto kong kumukaon. Lami nga sudan mao. Magsige naman lang tagulay, ma. Ay. Kagabiin na aron, oy. Muabot na to imong Papa. Magdala lang kita siya sudan. Ay, nagkapunak ka. Makatilaw gid ka karon og lami ing sudan, anak. Ay, niya na yung Papa, Daniel. Si Papa na siguro na, ma. Sige na, kaya ako abrihan, ha? Ay, salamat na nagdi mong amahan. Virgilio! Hubog ka, Virgilio. Ay, matiga ka pag yun. Unsa may dadala ni mo? Nagdala ba kag sudan? Na imong anak ay nagpaabot in taon nimo sa panihapon. Unsay pagtuon mo na ako? Ha? Pagtuloy sa sudan? Ha? Pagtuloy ko sa mga kanagahimog sudan? Si Daniel nagpaabot in taon nimo. Basig makadala kag sudan. Wa di ka nagdaog. Sudan mo lang dito sa merkado. Unsa ba imo gihimo na dire? Ha? Gano ako ba imo pangitaag sudan? Ikaw ang niyas balay? Virgilio, wala man kay bilin akong kwarta in tao. Nasama na ako paghikay. Ikaw ba nga ito sa lungsod? Pagtuban ako kung napalit na lang kaog sudaanon. Pastila ni mo. Ako'y pangitaan ni mong sudan. Di asudan ay. Tama na, Virgilio. Gisakitan ko. Naunsa ko ka. Magsampahaw ka man dayon. Ayaw kong sugat na pangitaan ni mong sudan. Virgilio, timan ini ha. Kada na lang giti mo hubog ihimo kong pasakitan. Kung langot ko, di kagulay niya. Tigadi ko magagunta. Bihaan ta ka, Virgilio. Biyaan! Sultian ko ikaw. Wala ko ganahin mo. Kung biyaan ko ni mo, go ahead! Go! Virgilio! Pastila ni mo. Diya ka na! Daniel. Bang na, Daniel. Napag-inis na. Ang imong mga swerte na. Sige, ma. Sige na. Kanang bahag na gamay imo, ha? Kinindwa ka bahag ako. Sige, pakinagip. Masaktan pa sa imong Papa. Sige na. Oy. Oh, susing! Oy, Virgilio. Asa mo? Mulakaw mo? Virgilio. Lamutos ka bagot? Asa na mo? Virgilio nga mabiyamin mo. Dili na ko makagwanta sa imong gibuhat. Kung mahubog ka, mapasakit ka na mo. Virgilio, mabihat namin mo. Ay, maayo! Salamat! Salamat, kaya wala ko responsibilidad. Sige, ato na mo ka. Oh, sige. Nakaingon kag pugnganti ka? Ay, salamat! Sige, layas! Tanado. Tanadon, Daniel. Daniel. Daniel, naluod Ma, mo. naghila ka naman po, ma.
Daniel, naluoy ko ni mo anak tungod kay dili na ko makaya dong ang pagpa-eskwela ni mo, pagbuhay ni mo. Pastila ni mo, ma, oy. Ay, lago kabalaka na, ma. Kaya naman ako, ba? Kabalo na magkumutrabaho, ma, ba? Daniel, naluoy ko ni mo. Sa imong pangidaron. Dili ka pa untaangay mo sunining maong mga trabaho. Tungod kay bata ka pa na. Sige lang, ma. Gusto ko, Daniel, nga mahuman kapag eskwela apan ang saon. Wa ko'y trabaho. Ma, akong isaad yan na ni mo, ma. Kapag eskwela gid ko, bisang pag-iganita. Bisang pagkabusta. Pero magita gid ko pamaagi nga makahuman ko sa kong pag-eskwela. Pasensya na ka, nganong kami ang nahimong ginimong ginikanan. Walang-wala gid may taon tumog tuay mong amahan ay. Walay paglantang mo. Stila ni mo, ma, oy. Okay ra lagi na, ma. Makaya ra lagi na to, ma. Mabuhi lagi gihapon ta, ma. Sige dong, magtinabangay lang ta. Gusto na ako dong nga mahuman ka sa pag-eskwela. Salamat, ma. Huwag akong isaad ni mo, ma. Gamutabang gyud ko ni mo. Huwag mahuman gyud ko sa akong pag-eskwela. Dong, salamat kaayo dong ha. Kabuutan ni mo dong. Abi ni mo, kuya, sa linghod nga pagidaron. Di ay na ito baga panahon na 8 anyos pa ko. Pero nakabalon ako sa pagpanginabuhi. Namaligya ko pandisal. Gasuroy kuya Rick matagbuntag. Kadlahon pa. Gasuroy na kong pandisal. Bisag unsa na lang nga baga rakit kuya Rick aron lang nga maka-income. Palit og bugas og sudan. O guban pa na mo baga panginahanglan samtang nga akong inahan. Maupoy iyaga trabaho ang panlabandera ngadto sa bubaga silingan. Wala ka naglagot ko sa akong amahan ito baga panahon na. Gibatig ko kasilag gadto niya. Gumikan siya ang gihimo nga pagbaliwala ka na mo. Usa ka adlaw ni ana. Diaga pauli ko ngadto sa mong panimay. Iyon ni kuya. Agha nahitabo. Magdali ko. Malipay si mama ani. Nagada ako. Tunga gilitson manok. Sudano na mo sa periodo. Diyan ako sa bahay. Bigaw man. Dong Daniel! Dong! Nang, asa man si mama nang? Nanong nga murag magway tao diri sa bahay? Ay, si mama ni mo, Suseng? Oo, nang. Asa man si mama? Gidala na mo, gidala sa ato ang mga silingan. Asa? Sa hospital. Unsa? Sa hospital lang? Oo, pero, ay, nibalik ko dayon kay mapahibaw, man kunimo. Sila na to ang Pastila. uban dito sa sakyanan. Wow ba nang yung siginan? Muadto gidayon ko. Asa nga hospital lang gina? Naadiha sa Patilay. Sige. Sige nang muadto na ko. La, kumusta si mama? Daniel. Oh, Daniel, ayaw lang og kakurat ha. Lola, nga nung naghila ka man. O sa lahita mo ni mama? Si mama ni mo dong. Nga naman eh. Wala na yung Ma! Wala na si mama. Ma! Wala na yung inahan. Mama Susing, bangon! Ma! Ma, nga nung imo makong ibiyaan. Ma, bangon, ma! Please! Daniel. Mama Susing! Mag-unsa na malagon niya ako ni Ili. Ma! Daniel. Mama! Kalma. Bangon! Imong kaugalingon. Ma! Nga nung imo makong ibiyaan. Ma! Kuya Rick, dito baga panahon na. Halos nahuglog akong kalibutan. Gumikan kay mibiya na usab akong inahan nga din ako. Kung nag-inusara na lang ko,
Naaman to akong amahan. Pero wa magipakialam ko, Eric. Kung nagasubo kayo nga palandungon, kuya nga, ang tao nga, bugtong na akong kasandigan ito mga panahon na mibiya bagay ako o di na ako makauban hangtod sa hangtod. O halos nawaan akong paglaom na itong higayon na. Paglabay pa sa mag-adlaw, Kuya Rick. Ikaw na ini, aga na hitabo. Paita niyo eh. Pag-unsa na malakuan eh. Daniel, Te. human na ka mag-high school. Tay, minsan kayo nga, nahuman na sabang akong anak. Pwede, diri na lang ka sa bahay. Te. Kami ang pa-eskwela ni mo doon. Ma. Wala kung dili ni mo balibaran. Salamat eh kung mauna. Pero mag-antos lang kita ha. Pinobre lang gid in taong taditi. Pero tiyo, anad ko sa pinobre. Nakasayod ka man siguro kung siya among sitwasyon, di ba? Nasayod ko. Sige lang, te. Kaya, manikamot ko. Ako panikamutan nga. Karangin yung pagtabangan din ako. Di kita masayag. Salamat kaayo ha, Daniel. O, dili sab ko makatalikod ni mo tungod kay pag umangkon ta ka. Ang imong inahan, igsuon na ko. Nag-uol ko sa itapo sa imong inahan. Pasti na po ng imong amahan, uy. Unta, kung di pa badlungon, buhi pa siguro itaro na ako ang mangod. Sige lang, di makabalos na ko anong tawa na. Pero, Daniel, Wa siya ayaw nga pagkaamahan. ayaw pagbutang o pagdumot sa imong amahan. Kinsa ko dili magdumot anak, te. Palumalo siya pag-anak, mugna og pamilya. O di ang anak na di ang buhaton. Makabalos na gapo ko niya. Daniel, sa akong giingon nimo, ayaw og dumti ang gibuhat sa imong amahan. Bisag unsaon, bisag dautan pa siya tungod kay amahan nimo siya. Ipapili lang imong dakong pagrespeto niya. Bahala na, te. Bahala na kung si may tabuan eh. Basta, ang naasa kong una-una karo, kapag malampuson ko pag-abot sa panahon. Oy, Daniel, ikaw ba sinong sa ulan kaayo? Grabe, gina siya Ay, salamat. Pero, sige lang, Lin. Kaya rin ako ni. Ako sa ning tiwason ng akong gikanal diri kay. Tanawa ay, hapit na bumaha diya sa inyong suot. Kusog kayo ang ulan, Daniel. Sinong sagot? Ikaw ay... Sige lang, anak. Wala ka diha og gisintuhan. Sige lang, good. Anak ako, ani. Lahi naman po trabahoan ko doon, ya. Muna ako na tiwason. Gamay naman lang po. Basta lagi mo, Daniel, uy. Kabuutan gid ninyo. Ingnagid ka na kagusto siguro ka na ako, no? Ikaw ay, unsa may naaana. Uwa makay masukon nimo. Basta ako, Daniel, uwa gyud masukon ako. Stilan, kanindot, oy. Bitaw, tiwason sana ako nilin. Ha? Sige, uy. Magtanaw lang ko nimo, ha? Hantod ka mo, man. Pero mas maayo siguro kung samtang nagtanaw ka, nagtimpla kag kape, kaya magapi ko niya. Timanding, kaayo. Sige na, uy. Kadali lang, uy. Magtimpla sa ko, basta ikaw.
Kuya Rick, niya ito baga panahon na, bisan pa man sa baga, grabe nga trabaho. Kalisod ga akong naagian. Apan akong giantos ang tanan. Aron lamang nga makapadayon gid ko sa akong pagtuon. Walay oras, Kuya Rick, ha? Nagpahulay ko kay bisag adlawng Domingo. Nangita gid kog sideline. Kay lagi, di po ko gusto nga akong iyaan. Dito na ako pangayoon ang tanan ako panginahanglan isip ko sa estudyante. Badaga, pag human sa ako bagabuluhaton ngadto sa panimay sa akong iyaan, mangita gid kog laing trabaho. Di ka nang maka-income ko. Tuod man ko yan, nagbungag yun akong pag-antos. Niabot yun ang higayon nga migraduar na ko sa kurso nga Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics sa Osaka Iladog Universidad sa among probinsya. O gabi ni mo, Kuya Rick, ni atong higayon na atol na sa kong pagpaso. Di gid ako malimtan. Gumikan kay ingon ni ini, Kuya, aga nahitabo. Kanindot sa paminaw, no? Kanindot ba sa paminaw kung makagraduar na? Nagbunga, naginig akong pagantos. Diyan ako sa tunga sa stage. Asa man si Auntie, oy. Pagkaapas mga si Auntie Leticia. Mauwawan pag ako, ani. Kinsa ba'y mupaso anin ako kasi musapit ang medal, oy. Ay, yun na ba? Si Linlin magkini. Asa man siya? Nisaka sa stage. Congratulations. Diana. Thank you. Diana, ngano ka? Pero ikaw malag niya. Ako ang gipaanhin ni Auntie. Kaya busy ang imong iyaan. O dili ka ba malipay niya? Ako ang niangkuyog di mo karon, Daniel. Nalipay kay Koy. O salamat kayo, ha. Ikumpleto gini mo nga akong graduation ba? Nakasid ko sa imong iyaan, ha? Kay karon unta nga time dapat siyang karon, pero ako ang iyang ipaubanin mo. Bitaw, oy Daniel, congratulations, ha? Thank you. Salamat kaayo, Lynn. Salamat kaayo kay ikaw pagid ang nagapaso. Ikaw pagid nga dugay rin akong gusto. Ikaw, oy Daniel. Hinumdi ay. Oy. Mayong gabi. Di ba? Mayong gabi. Dahil Linlin. Nung Virgilio. Di ba si Daniel, day? To ang parabay ginakaw nung. Wait, nung giubog ka man di ay. Dayon sa nung lingkod. Salamat, Linlin. Giguto ba ko, eh? Oh, kadali lang, ha? Lingkod sa nung, ha? Kay hukaran ta ka. Salamat. Lang, ha? Salamat, day. Oh, ni Ana, oh. Oh, kining sabaw nung kay init pa. Salamat, day Linlin, ha? Naplastar lagi ni Ayag akong anak. Naplastar na si Daniel. Mapasaylo pa baka ako niya. Nung pangayo lang ko ito pasaylo. Basin di ay nung ko magpasaylo ka ni Daniel. Nagbasol ko na. Nagbasol ko nga akong gihimo. Akong gihimo ang
wa pag-atiman kanila kaniadto. Sakit kaayo, nga karot giguwag na ko. Wa po ko inanaw-naw. Walay bisan usa. Kinahibilin sa kong ginabuhi. Wala na'y nagmahal na ako, nay. Nung Virgilio, iampo sa Ginoo no nga. Hikapon ang kasing-kasing ni Daniel na mapasano ka. Tungod kay di mampud nung basta-basta ang imong gibuhat. Pero nung nasayod ko nung nga, doon na ragi pagdurang ang kasakit ni Daniel nga nahiaguman diha nimo. Hinaot pa unta. Hinaot pa unta ka madawat kong Daniel. Olin, yan ang gatas. Gatas ni Bibi, budget na sa kinsina, ha? Ano ha? Kinipungsun na to. Nga dahil sobra ay. Sobra sa kusweldo. Kada ko po dahil sa imong bilin, Daniel. Ipusin lang na kay. Nagplano ko nga magtukod gamay nga tindahan din sa tubangan. Ano, mas maayo bitaw. Ano nga malingaw ka, di ba? Bitaw ay, salamat ka ay Daniel ha. Daniel. Oh, unsa man? Daniel, na ako'y isulti mo ba? Oh, unsa gud gano mura mag-trailing kayo. Unsa man na? Daniel, diri ang imong papa. Papa? Kinsa ko papa, ha? Sinang Virgilio ba? Naunsa ka ba? O niya? Kung naa si Virgilio, unsa may nahala? Daniel, luoy ko sa imong amahan. Uy, akong gipasuod o akong gipakaon kay gigutom ang imong amahan. Pastila ni mo, oy. Gipasod pa gid imo ang tao. Ang tao nga nakaingon. Sa kapait sa mo kinabuhi kaniya ni mama. Namatay si mama gubikan sa iyang pagka-irresponsable. Daniel, bisag unsaon, amahan nimo siya. Paghilom ni Alin, huwag ka masayon kung unsa ako na sinatian kaniya to. Daniel, Kung sa sunod ganiya buwan siya, ayaw pasod na. Daniel, dili ko makahimo, anak. Tungod kay amahan nimo siya. Amahan, dugay ng patay ang akong amahan. Daniel, naunsa ka man. Pulos, kasakit o kasilag ang naasay mong kasing-kasing. Daniel, mahimo ba? Pasiluan na ng imong amahan, ha? Daniel, nahibaw ko, Daniel. Huwag kalinaw ang imong kaugalingon kung naay kasuko sa imong kasing-kasing, Daniel. Husto na! Tama na! Ngano maghisgot man talang taong way kapuslanan? May pagbugawas ko ay! Daniel! Diyan ka na! Daniel! Nung Virgilio, Mayo ka, adlaw di mo dahil Linlin. mayong adlaw no. Naaba si Daniel, basig. Pwede kong makikistorya niya. Oh, nung kadali lang nung ha. Akong tawagon nung. Sige na. Daniel! Daniel, dali na good. Oh, unsa man na? Daniel, dali sa dire. Tilan, oy, na ako'y gibuhat. Kadali lang. Unsa man na? Kinsa na to, Hana? Daniel, wag kakaila sinang Virgilio ang imong amahan. Oy, wa ko'y amahan, oy. Daniel, pasalo ako no. Oy, wa ko'y amahan, oy. Kinsa ka? Daniel, naunsa ka ba? Kagahay mo sa imong kasing-kasing. Daniel, pasalo ako, anak. Imo ng amahan, Daniel. Linlin, sirain ang pultahan. Apa, Daniel? O ayaw ang pasudlan ni Tawana. Nagusik-usik ka lang sa panahon ng Tawana. Daniel, amahan mo na. Unsa man, di mo siraan? Siraan na! Daniel, nung Siraan na! pasensya na ka nung ha.
Sira din ha, huwag sa sunod. Ayaw nang ablihin ang tiguhang ha. Huwag ayaw pagsigig ingon nga ako ng amahan. Kay wa na ko'y amahan. Daniel, Kasabot ka. ginoo ko ni mo, Daniel. Kuya Rick akong ang kunon, nga dili ko mabuhin ni kalibutan kung wa si Papa Virgilio. Kung wa kinig akong amahan, gamaoy nakaingon sa akong kalisdanan kani adto. Gamaoy nakaingon sa graming pag-antos ni Mama. Dito bagay kayo na. Kuya, doon ay mga panahon nga maluoy ko, ilabi na nga magtanaw ko sa kong amahan. Hinay na kayong bulakaw. Tigawag na siya. Pero di na ko malimtan, kuya, ang iyang gibuhat ka na amo ka ni Anto. Kuya Rick, salamat sa pagbasa sa kong sulat kaagi. Imong magtatampo, Daniel.